Murag fresh na lagi ka, Han, bago kang ligo. Laka, murag mao na jud ni time ba? Salamat kay Jeff. Han, naa lagi ka diha. Ay, salamat kay Jeff pa na. Salamat kayo gyud ay. Nga naa man ka diri. Karang panahon na, murag oras na gyud ron eh, gakusga ko sa atong asawa. Labi na kay score ba? Kanang ana-ana ba? Wow. Tugnaw ba si Inron eh? Lami ang magkuan ron eh. Oh no! Imagine tagarian ko ni Jeffrey. Kalingaw na lang jud ko mapakyas ani ba? Pag kinaunhan, gikatugan ko. Unya pag ikaduha, gipalayas na ako eh, kay di jud siya gusto mag-ana-ana eh. Pero karon murag na feel na jud na ako ba nga murag mo na jud ray time nga mag-ana-ana mi. Han. Uy, Han! Lame kayo! Laka, murag mo na jud ni time ba? Murag fresh na lagi ka, Han, bago kang ligo. Aw, fresh uy kay Bobby ako nga mus score ka na ron. Lami na jud ni ana-ana ba? Kana. Magaling kang kupal ka. Kay ban. To. Oh no. Uy, sa man. Ay, na. Sige, sige yan. Sige na. Ay, sige na. Sige na. Ayaw na lagi sige sa asawa. Sige na, sige na. Ano ba? Ayaw na lagi sige gara. Sige na. Tutukan ko! Bahala, sige na muna ni. Lame kayo! Ah, bahala na. Salamat kay Jeff. Han, naa lagi ka diha. Ay, salamat kay Jeff pa na. Salamat kayo gyud ay. Nga naa man ka diri. Eh, imo kong gipira, eh, imo. Nagkuha ko charger diri, ah. Tingala bitaw ko imo kong gipira. Salamat kay Jeff. Han. Uy, sakit ni Jai, pero never. Okay ra, uy. Bye-bye, Jeff. Salamat kay ha. Salamat kay lamot kayo. Sa muka. Dili dito ikaw, Han. Ganong di man ako imong gitira. Nagpastal pa gani ko dari. Pagkasabodani ba? Chawa ba ni?